DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon magkauban gihapon nato ang atong mga amigos sa technical side. Si kasamang Ruji, no? Niya kauban nato. Usab si kasamang tax sa Ilumba, si Dani, murag wa pa man naabot. Okay, usab sa gihapon atong pasiunang timbaya sa atong amahan dinhi sa estasyon, si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa mga kaubang radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 31 sa bulan sa Marso, tuig 2019. Mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, mga sinahod nga tigpaminaw sa miaging Domingo, ato man tong gihisgutan kinibang pagbutang og timaan kun marka sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay lagi kining matuod nga iglesia dili nato ni siya mahibaw-an lang diha sa paghibalo o paggamit-gamit og name tag o kana bang ngalan ba nga mabasa gyud sa Biblia. Kay bisan kinsa makahimo gyud og pundok dayon kutloon ang mabasa sa Biblia, dayon ipatuo sa mga tao nga tinuod tungod kay mabasa lagi sa Biblia. Sama ng sipra o name tag nga Iglesia sa Dios. Kung atong susihon ang Securities and Exchange Commission, kana bang mga pundok ba nga irehistro diha, no, para maligal, no? Kung tanaw na to ang listahan sa mga gipang rehistro nga ngalan sa mga pundok, kanang Church of God pagkadaghang nagdala-dala na daghang kayong nagdala na. Then kana pong Church of Christ o Iglesia ni Kristo pagka daghang gadala-dala ang ngalana, unya mo ingon ta nga tinuod na kay lagi gadas ngan, di ba? Pananglit ako pod magtukod po kog akong kaugalingong pundok dayon hinganlan po nako anang mabasa sa Biblia, mutuo na dayon mo kay mabasa sa Biblia. Now mapanag-ing nato ni anang kwarta, no, kanang 100 peso bill o 1,000 peso bill, mutuo bago ka kay nagdaan ang nimtag nga 100 or 500 or 1,000, mutuo ba ka dayon? Nya mao pud ang kulor. Dili dayon ta mutuo. Nganong di dayon ta mutuo? Kay ato pamanghilngon ang mga marka, ang mga timaan, no? Kay bisag sakto tuod ng nimtag, unya kay wa man tong mga description, mga ilhanan sa matuod nga kwarta nga gibutang sa mga authorities nga mao ang Central Bank, sumpiki na bisan pag sakto ang nimtag. Ingon na pod ang matuod nga iglesia, no? Ang matuod nga iglesia tinuod iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. Pero timan-an nato nga kanang matuod nga iglesia dili na ngalan, no? Dili na name tag. Kay bisan kinsa magagamit anang name tag, no? Di ba? Para sa ragud anang ID. Pananglit ako, no, si Silbert
unya ang akong i-ID lahi nga ngalan. Oh, dili ako ngalan, mamutuo mo kay nag-ID ko og laing nga ngalan, dili, no? Ingon ana pod. Ang mga pundok ron nga gada og name tag nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. Susiha sa ninyo kung tinuod ba gyud na nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo, kay ang tinuod lagi nga iglesia pundok nga gitukod ni Kristo, dili ngalan, no? Buot na akong ipasabot, ang matuod nga iglesia bisan pag dili magdala-dala na as ngalan, oh, pananglit ako diya sa eskwelahan dili ko mag-name tag og Silbert. Oh, nag-instruct ang among instructor, ang among maestra nga pagsuot mo og ID, butangin yung inyong ngalan. Pananglit dili ko magbutang og name tag, dili ko magbutang og ngalan nga si Silbert ko. Oh. Moingon ba muna ako nga dili ka si Silbert kay wala man kay ngalan, wala man kay name tag, wala man kagabutang og name tag. Di ka kay ingon ana. Bisan pa og wala ko magdala og name tag nga Silbert, si Silbert yun ko, di ba? Walang ko magbutang og ID. Oh, pero ikaw karon nag-name tag tuod ka. Oh, gabutang kag panli pa. Oh, magbutang ka og Richard Gomez. Oh, Richard Gomez. Richard Gomez imong gibutang. Pero dili ka si Richard Gomez. Lahi nga ID, lahi nga name tag imong gibutang. Then imong patuhuon ang mga tao nga si Richard Gomez ko. Dili na pwede nga naman. Kay dili man gyud ka si Richard Gomez. Oh? Lahi lang imong ganimtag lang kag Richard Gomez pero dili ka si Richard Gomez. Di ba? O mausab na kanang gadala-dala ron sa ngalan sa Dios, sa ngalan ni Kristo. So siya tinuod ba gyud na nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo? Kay ang matuod lagi nga iglesia sa Dios bisan pag di na magdasngan. Kung tukod yun na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. Di ba? Pananglit karon no. Kining atong gipasakupan Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao naman ni ang naila karon nga description sa atong pundok. Moingon ba ka nga, uy asa man mabasa diha ang ngalang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios kay mao man ay mabasa sa Biblia. Moingon ka, dili na matuod ng Iglesia Katolika Apostolika Romana kay dili man mabasa ng Iglesia sa Dios diha o Iglesia ni Kristo. Now, sakto ba na, no? Now, ang atong tubag ana, atong susihon kung naunsa ng iglesia sa Diyos sa Biblia sa kasaysayan. Naunsa ng iglesia ni Kristo nga naa sa Biblia, sumala sa kasaysayan, no? Kay kung hinganlan sa laing description, hinga sa laing ngalan, dili biya mawala ang pagkasiya. Pananglit ako, ang ako yung ngalan yun paghingalan sa akong ginikanan ako, Silbert. O Silbert. Silbert yun ang akungaan sa dihang gibunyagan ko. Pero pagkadako nako, gihinganlan po ko og Bobby as my nickname. Angga. Oh, gihinganlan ko og Bobby. Nakaron, moingon ba mo nako nga, uy dili kasi Silbert kay Bobby man po ka, gihinganlan man kag Bobby. Dili kasi Silbert, dili. Oh, si Silbert yun ko. Gihinganlan lang po kog Bobby as my nickname. So, si Silbert og si Bobby ron, usara ka tao. Nadugangan lang akong description. Dili lang kay Silbert. Nadugangan ko og description nga Bobby as my nickname. Pero usara ko. Dayon, pagkadako na gyud nako, gihinganlan po ko og Veritas. Kay mo na akong radio call. Moingon ba mo nga, uy, dili ka si Silbert, di ka si Bobby. Kay Veritas naman karon. No, dili. No? Kadtong Silbert nga gihinganlag Bobby, gihinganlan pud og Veritas, usara na katao. Lain-lain lag description. Ingon na pod kung tan-aw nato sa history, kanang iglesia ni Kristo sa Biblia o iglesia sa Dios, usara na ha, dili na lain-laing pundok. Oh? Nganong usara na? Pananglit kanang Buhat 20:28. Sa King James Version, ang mabasa, Iglesia sa Dios. Pero adto ka sa Lamsa, Iglesia ni Kristo. Di ba? Pero maura na, usara na kapundok, Iglesia sa Dios o Church of Christ o Iglesia ni Kristo sa atong itinagawog. Oo. Kanang Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo, gibutangan maguna og description sa mga obispo o
Unsay hinungdan katong akong giisgutan sa miaging Domingo para makailata sa original nga Church of God o Iglesia ni Cristo. Gibutangag description na sa mga obispo ngano man. Nganong butangan mangyug description sa mga obispo. Nganong butangan mangyud og kanang mga timaan sa mga obispo. Kay mga igsuon sa pagtukod gud ni Kristo sa iglesia sa unang siglo pa lang naanay mong gawas mag-iya-iya ba? Oh, para sa anang 1 Juan 2:18 ug 19. Oh, giingon diha nga kadtong mibiya kuno, ingon si Juan kadtong mibiya sa maong pundok nga ilang gipasakupan, isipon nga mga antikristo. Okay, kung ang tinuod ko nung kauban, magpabilin yun na. Dili na maghimo og laing pundok, di na mo biya kay supak man ang Ginoo anang panagbahin-bahin kay si Kristo ni ingon sa amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Oh. Dayon si Pablo gaisgot diha sa Korinto nga likayan ng panagbahin-bahin. Oh, sa maupod sa Roma 16:17. Oh, likayan ng panagbahin-bahin kay dili gusto ang Ginoo anang panagbahin-bahin. So sa unang siglo parang ikaduhang siglo gabahin-bahin na kay na may mga tao nga mag-iya-iya gyud. Abot unsay motibo nila nganong maglahi gi sila ila nga si Kristo usa ra man ka pundok ang gitukod, di ba? Na karon unsa may buhaton sa mga obispo pagtino unsa ang tinuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios? No, ang tinuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios nagsugod jud sa Jerusalem. Di ba? Nagsugod jud sa Jerusalem. Na karon ang mga obispo nakahuna-huna nga butangag description. Parehas ba ang atong kwarta? Kanang kwarta nato nganong gibutangan man nag-description sa mga authorities o ang central bank, no? Nganong gibutangan na nilag timaan o kanang ilhanan pagtino sa tinuod nga kwarta. Pag ilaon sa fake nga kwarta, dili kay nagdalang sa nimtag tuodayn ka. Tanawa sa nang description nga gibutang sa central bank kung naaba na kay kung wala piki gyud na bisan pagsakto na imong ngalan o nimtag. Oh, gibutangan unya naa man po na sa Biblia. Naa na sa Biblia nga ang dalan butangag ilhanan o description. O marka asa na mabasa? Jeremias 31 bersikulo 21, no? Jeremias 31 bersikulo 21 gaingon si Jeremias nga ang dalan kuno butangag ilhanan o marka o description. Nga naman parang dili ka mawala kay pananglit mo agi ka anang dalan ron nga mo pay pag-agi nimo. Oh, dayon daghan ra bang daan ga krus-krus ana ba? Oh, daghan ing daan. Nya gusto ka nga makabalik ka sa maurag yung daan nga imong giagian. Oh, nya kay daghan mang daan, nya kay mo pay pag-agi nimo diha. Unsa may imong himon pang di ka mawala nga masubay ra gyapon ka sa dalan din asa ka gikan. Now, unsa may imong buhaton parang di ka mawala? Butangan nimo description. Oh, tan-aw nimo unsa ilhanan. Diin asa ka galakaw, di ba? So, matino nimo nga asa kang dalana ug nasubay pa ba ka sa maong dalan diha sa ilhanan nga imong gibutang. Di ba? Mao na. Dili nimo butangan ug di nimo butangan nya kay daghan man ang dalan. Na, so butangan nimo og ilhanan. No? Unsa ilhanan din asa ka gikan. Oh, parang di ka mawala. Mao po na kanang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo diha sa Biblia gibutangan the description sa mga obispo. Unya kana pong description nga gibutang sa mga obispo biblical ra po na, di ba? Para di ta mawala na karon. Giun sa man na pagbutang og description sa mga obispo kay kini mga obispo na to sumusunod man sa mga apostoles kay naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakante dunay mopuli sa Revised Standard Version Office. Ang katungdanan kung mabakante dunay mupuli. Unya, history will show us that bishops of the Roman Catholic Church sila mo'y successor sa mga obispo. Tagaan mo na akong example. Si Bishop Ignatius of Antioch, ikatulong obispo sa Antioquia. O, disipulo pa yun ni San Juan. No? Sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, iyang gidescribe, iyang gitawag ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo og Catholic. Iyang gitawag og Catholic. Anong iya mang gitawag og Katolik? Kay si Kristo daan ang nag-ingon nga ang balay sa Dios, ang balay sa Dios tawgon nig
balay sa pag-ampo ug alang sa tanang kanasuran sa ato pa universal. Mao nay identifying mark sa iglesia nga gitukod ni Kristo, pang universal, pang tibuok kalibutan. Mao na nga si Bishop Ignatius of Antioch iyang giingon nga kini Catholic kay mo man gusto sa Ginoo nga universal kay katong daan gud nga religion dili man to pang universal, gitawag tog Jewish religion kay para natos mga Hudiyo, pero ang kang Kristo New Covenant Kingdom of God pang tibuok kalibutan. Mao nang iyang gihinganlan gidescribe og Catholic o universal, pero ang iyang gihinganlan ang iglesia ni Kristo ra pong tinuod, ang iglesia sa Dios ra pud ka tinuod. So kay iya mang gihinganlan o gidescribe ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo og Catholic, therefore usara di ay ang iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios og Catholic. Dili man na kay kung hinganlan day glaingalan maduha na day na kay iglesia, dili. Kaya nga naman, ako bitaw kato kung giingon ninyo ganina, ang ako ging unang description ay Silbert. Gitawag po kog Bobby. So, sa dihang gitawag kog Bobby, naduha na ba katao si Silbert og Bobby? Usara. Unya, sa dihang gitawag po kog Veritas, natulo na ba katao si Silbert, Bobby og Veritas? Dili. No? Tulo na akong description pero usar ako katao. Mao po na ang nahitabo sa matuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Nya tung unang siglo sa suwat ni Obispo Ignacio, gidescribe niya og Catholic ang iglesia kay kini universal. So, mao po na ang gihimong marka diha ron sa iglesia. Ang unang timaan Catholic. Ya, Santa, dili naman na debatable ng Santa kay huli magyud ang iglesia kay si Kristo ang founder iglesia. Holy man, di ba? Oh, mao na Catholic. Dayon niadtong Council of Trent gidugangan pag yung timaan, no? Apostolic no 325 AD, no? Gibutang og description nga apostolic. So, timana na to ang unang describe Santa, Holy, dayon Catholic. Oh, niadtong 110 AD sa sulat ni Obispo Ignacio, dayon Council of Nicaea nga gitawag og apostolic. Mao na nga sa Apostles' Creed na to, mao na Catholic, Holy Catholic Church. Dayon napun-an pagyuglaing description Roman, meaning ang sentro na nas Roma, no? Kay giingon ni Kristo manggurya sa Mateo 21:43 ang gingharian pagakuhaon kono sa Jerusalem og igatugyan sa usa ka lugar o sa katawhan nga magmabungahon og ayo. Then gipasabot ni Kristo nga mao na ang Roma, no, sa buhat 23:11 kay ang Roma giparalel sa Jerusalem diin dito gasugod ang iglesia, di ba? Roma ang gipasabot sa Ginoo. Mao na nga history will show us nga pag-abot nila sa Roma naa sa history, ancient and medieval history, giingon diha nga the church thus founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaugon kaing pagkaylap sa Imperyong Romanon. So sa ato pa, ang iglesia gyud nakagamot pag-ayo sa pag-abot na sa Roma. So mao na nga base sa tagna Mateo 21:43 nga ang balhinan sa sentro magbamungahon natuman na sa Roma. Mao nang gibutangan na pod og timaan description ni adtong Council of Trent dayto, no, 1545 gibutangag description nga Roman. So mao na ang ilhanan sa matuod nga iglesia, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. So kung dili na Santa, Iglesia Katolika, Apostolika, Romana ng imong iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, pike na. Kaya gibutangan mo nag-description base sa history, no? Wa na to igong panahon, sa kaminuto na lang. Now, basahan lang ninyo ang Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106, International Encyclopedia, Volume 15, 520, the New Book of Knowledge, ug uban pang standard reference kana puros na nagpadayag sa mga description sa matuod nga iglesia nga mao nang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya nga launa day tuod, paminaw mo kay mo tambong po ko og dialogue na ako'y ka-dialogue unya, no? Matuod nga iglesia karong alauna. Then karon pong gabi alas 8 mo apil po ko sa programa sa Catholic Faith Defenders. Okay, no? Wa naman tayo igong panahon.
Okay, sanglit wa naman tay igong panahon o baga tinahod nga tigpaminaw. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Uban na sa ato mga higala sa technical side. Kaya hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR. Tata RMN. Miss, basta ka germicidal soap gani? Diin man diri. Itong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 tambal sa diarrhea, plus 1,500 doktor ug hospital. Tuma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwede nga na kung gipalit nimo katong ubang sabon diha, Trust Only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Hasta katong mahimong hinungdan og buni, alipunga, bisag diarrhea. Himo na lang na, miss. I won't compromise. Basta safeguard na ko. Ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napopot naman sa kanyang kapatid ay isang sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibig, paano niyang maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Unang liham ni Juan, Kabanata 4, Talata 20. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. May tanong kami sa mga meetings. Oh my gosh! Amoy pawis ba si Bunso pagkagaling sa eskwela? Makatalo ba soap